mamang sa Nabona Residence. So, dito sa Lagya. Alam niyo, tali ka bahin na sa pinyas. Mo lagi. So, nano niya ako mga tao ba, no? Dili maghilot sa Nabona. 14 ka buok, di. Wala. Kana Nabona Residence. So, gi-invite ni diri para makahilot. So, Hello, sir. grateful kayo ni na gi-anuhan dito karon. Gihatagan ni privilege. So karon si Mamang ilaag na po diri sa Nabona Residence. So i-update ko mo unya kung sa may mga ano na mo karon kung hilot man ni. And then nami karon diri sa Lagya. So grabe gid ang among report diri. Oh, pinapundahan, kabuan ni Papa Day. Grabe gid ko. May man ang na siya. Dito no. So update lang ni niya. Ayun sa sa Nabona Residence. Thank you. Please like and share my YouTube channel. Lagan si Mama.